Journey, kumusta? Nag-unsa man mo diha karon? Natay lutoon ang gihatag ni Papa kay padahan man siya ni Manoy Roldan last week. Sa wala pa niya birthday. Gikan pa ni Kagyan Silio ha. Kani. Journey. Ato ni ablihan. Kailan mo ani? Tawag ani pakul. Ang kani usa mulmul. O ni, kailan mo ani no? Oo. O kani. Say pangalan kinasona. Maman gyud ni tawag nila budjong. Lamin ni kilawin pares ng kulapo pundador. Bitaw. Nagdegosyo pud ko ani sa una. Mamalit ato sa Cagayan Silio nya ihando sa Pasil. Pero karon dili na ako ang negosyante ani, akong magwang na. Siya na ang master sa isda business. O siya naghatag ani karon. Syempre da kung kayong shout out sa akong Manoy Roldan aka posting. Nya karon ka Journey, kaning pakul larangon tani. Ayaw skip. Umna ni nga video kay para maglaway mo ay stay para malingaw mo. Kanay. Mo ni ato larangon ron kani. Karon ato sa ning himbisa nga stay. Ato dai panitan. Mo manana limpyuhan ug dayon taguro nato tarong. Mga ka-journey, tanawan ninyo ha. Dili ta ni gamit og sundang kay ang pakol. Gahi kaayo og panit murag armor sa dragon. Dili masolve sa kutsilyo lang. Pero ingon ana gid na, usahay ang pinakalami og pinaka worth it, maupod ang lisod i-prepare. So ato ni panitan og limpyuhon tarong. Kay diri magsugod ang success sa nilarang. Parehas ra sa life, hinahinay, step by step, pero consistent. Dili diretso lami, dili diretso success. Pero kung imo trabahoon, mo give good og result. Og diri ato gyud ning gitagod-tagod og gilimpyuhan og maayo. Dili basta limpyo lang ha. Kinahanglan gyud og pasensya. Kay ang pakol, naagday langsa. Nga kinahanglan tang tangon. Kung limpyo ang isda, mas gawas yun ang natural nga tamis ug kalami sa nilarang. Mo yun niya ang sikreto para lami ang resulta. Karon, sa Journey, limpyo na kayo. Oh, pero paning na sa dagbugbog lagi. Sa malimpyo. Dito na kayo ang atong mga lamas ka Journey. Nanadiri ang ahos, kumbay, luya, kamatis, ug uban pang sikreto spices nga magpabuto sa kalami sa atong sudan. Muratag, naganda mo assembly team ba para sa ultimate larang. Ready for action, ready for flavor, ready para ma-wow ang tanan natong ka-journey diha. O, di ba? Journey? O karon ka-journey, nanata sa pinaka-exciting o party.